Hangtod ani mga panahon ni sa kagihapon ang gidaganon sa mga kaso sa COVID-19 virus. O pagkabago mga kaso sa COVID-19 natala sa Mandawi City niadtong weekend. Samtang sa Konsolasyon, may mga bagong positibo usab nga natala. Ani ang report ni Nico Sereno. Niadtong Sabado, tulo ka mga bagong kaso ang natala sa Mandawi City. Usa niini gikan sa City Jail, samtang tagsa gikan sa Tribunal Barangay Sentro ug sa Barangay Banilad. Pagka Domingo, usasab ang nagpositibo gikan sa Barangay Look. Gipahibaw sa City Hall, gi-isolate na hinuon ang maong mga pasyente nga sagad asymptomatic ra. Katong case gikan sa Banilad na ani siya nag-isolate sa usa ka hotel kay nagtrabaho man siya dito sa hotel, pero all of the cases nga new cases na to asymptomatic onya gi-decontaminate na sa ang ilahang mga balay ug atuas ang gipadad-an og mga lockdown kits. Sa COVID-19 map sa Dakbayan, makita ang mga barangay nga nahugpaan sa mga positibo nga kaso. Musumada na kining tanan sa 223 ka mga kaso. Labing daghan ang gikan sa City Jail. Kung community cases ang hisgutan, labing daghan ang sa Barangay Cambaro na po ka mga kaso ug Barangay Mantuyong nga may 7 ka mga cases. Samtang sa lungsod sa Konsolasyon, laing 2 ka mga kaso usab ang natala. Niadtong Biyernes, gipahibaw ni Mayor Johannes Alegado na kumpirmar nga positibo ang usa ka 69 anyos nga babay taga Barangay Pulpugan. Samtang pagka Domingo, natala sab ang laing positive case taga Kambyuhan, Barangay Kasili. Pulos naka-admit sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang maong mga pasyente. Mipahimangno ang LGU sa mga tao, musubay gyud sa mga lagda aron dili mo katap ang kaso. Sub-sub usab ang decontamination nga gihimo sa mga opisyales sa lain-laing barangay. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.